Akong bagyo po sa atong Padre Cura nga wa dinhi si Father Jimmy Duero MSC uban sa iyang parokyal vicar nga si Father Jojo Osinar MSC. O kaninyong tanan mga kaigsuunan, ano karon dinhi na siguro yung mga pilgrims nato dinhi pod og mga parokyano, mayong hapon kaninyong tanan. Kumusta kamo? Hinay man ang tubag. Kumusta kamo? Sige, palagpakan nato ang Ginoo kay maayo man ang inyong ibati. Maigsoon ko na kang Kristo, ikaupat ni nga kuano? Adlaw sa novena. Karon adlaw sa atong mga pagbasa, dunay nindot nga mga mensahe. Sa unang pagbasa, ang pinaka dako nga tema sa nang pagbasa manawang ang kalipay nga gikan sa Dios. Nga madawat sa tanan nga mutuo kaniya, musunod, mudawat kang Kristo o musunod kaniya. Sa unang bahin sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto, Kapitulo 1, unang bahin niya, ang iyang panghinaot alang sa tanan, mga magtotoo sa Korinto, nga makadawat sila sa grasya sa Dios o kalinaw. Onya, kung may grasya sa Dios, mao ka ng pagtuo nga ilang gidawat. Dili lang ang pagtuo nga ilang nadawat, apil ang mga pagtulunan gitudlo nila Pablo. Apil ang pagpaambit nila sa ilang kinabuhi ngadto sa taga-Korinto. Ang mga kalipay o kasakit. Sama na siya, ang iyang entrada, grasya o kalinaw. Malinaw, unta kamo. Mga igsoon ko diya kang Kristo. Nalinaw pa mo ron? Marahin na yung maghihapon ng iyong tubag, so murag duha-duha na nga tubag. Nalinaw mo karon? Og na ang kalinaw na ay grasya na. Og na ikagubot, murag di nato kayo masinati ang grasya. Pasalamatan ta ang Diyos Amahan at sa atong Ginoong Kristo. Maluloy ang Amahan og Diyos nga tinubdan sa tanang kalibay. So ang grasya nga isgutan ni San Pablo, mao kining kalipay. Dunay kalinaw, dunay kalipay. Lipayon kita niya sa tanan tang kagulanan. Dati ang sugod na dahil siya. Kung kami malipay sab kamo, unta. Kung kami magantos, inyo gihapon ikalipay, kaya nga mo pagantos, alang man sa inyong kalipay. Amen? Sa ato pa, sayon man kinabuhi o lisod ang kinabuhi, angay gihapon kitang malipay. Manang pasabot ni San Pablo dinhi sa unang pagbasa. Busa, dili gyud matarug ang pagsalig kaninyo. Nga pagsalig kay nasayran namo nga ang inyong pag-ambit sa among pag-antos, makaambit usab kamo sa kalipay nga among madawat. So nindot po din nga kinabuhi da. No? Magantos man, malipay man, ang mga alagad sa simbahan, ang mga apostol sa ni San Pablo, pero ang katawhan, angay nga iyang amguhan, nga bisan sa nagkalain-lain nga sitwasyon, masayon man, malisod man kinabuhi, angay nga malipay gihapong kita. Amen? Murag nakusog-kusog na inyong tingog, no? So palagpakan ka maigsoon, kay murag nalipay gyud mo karon. So, ang kalipay, ang pag-ampo ni San Pablo sa nang pagbasa, nagpunting gyud sa dako nga grasya. Grasya sa kalipay alang sa tanang mga magtotoo sa Korinto. Mausab na atong iampo alang kaninyo kanatong tanan mga magtotoo. Nga ang grasya sa Ginoo o ang kalinaw mani kanato kay diha ni ini kita malipay bisan kon dunay mga pag-antos, mga pagsulay sa atong adlaw-adlaw kinabuhi. Unsaon nato pag sinati?
Naa sa atong Salmo responsoryo karong adlaw. Tagamtama og tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Unsa man nato pagtagamtam? Unsa man nato ni siya pagbutang sa atong kinabuhi? Sa in English pa ni taste and see the goodness of the Lord. Lahi ni siya kung balihon. Lahi ang kahulugan kung ato ni siyang balihon. See and taste the goodness of the Lord. Di ba? Ato siyang tanawon. Ato siyang banabanaon o lami ba ni tilawan. Busa na natay pangandamdaan, mutilaw ba ta o dili? O manang sa siyensya. Tanawon o sa o kung sa'y advantage o kung sa'y disadvantage. Kung ay advantage, pwede tilawan, pero o way advantage, dili na mo tilaw. Ang ato, diha sa mga matas pagtuo, mo na nga baliktad siya. Sinatia o amguhi. Sinatia ang kaayo sa Ginoo sa imong kinabuhi o amguhi ang kalapad sa iyang kaayo diha kanimo. Taste and see the goodness of the Lord. Amen? So ato sang sination, dili nato ana usa tan-awon o makita nato unya atong bana-banaon naabatay ka ng bintaha o wa tay bintaha. Ato sang sination, diha sa atong pagsinati atong maamguhan ang grasya, ang gugma, ang kaayo sa Ginoo sa atong kinabuhi. Mao gyud kini ang dalan padong sa pag-ila nato sa Ginoo. Kanang ilhon nato si Kristo, ang iyang presensya sa atong kinabuhi. Lisod ilhon ang Ginoo kon ato sa siyang angay kit-an ay nato siyang dawaton. Atong amguhan. Lisod nato makit-an ang Ginoo. Usahay kay ato manggudi underestimate ang Ginoo. Lord, pakita sa ko ani. Then kung makakita ko ani, mukomit ko. Di katagaan o timaan anas Ginoo. Tagamtama usa. Commit usa, ayha ka makaamgo nga naagyo ang Ginoo. It taste usa, unsa kalami ang gugma kaayo sa Ginoo. O diha nimo makit-an ang kabililhon sa Ginoo sa imong kinabuhi. Amen? Karon saan nato ni siya pag tagamdam. Mo go forward ta sa Santos ng Ebanghelyo. The Beatitudes, ang mga kabulahanan. Bulahan ang miila nga sila kabos sa mga butang espirituhanon kay ila ang harian sa langit. Mora na ang entrada. Pero kung ato na siyang kanang ato siyang humanon kining mga kabulahanan kunitado tanan. Kung ang imong pultahan sirado, maglisod gyud pagsud ang Ginoo. Para sa pud nasa kanang baso, kung ang imong baso puno, lisod na pagbutang og tubig, idugang. Kinahanglan siya nga imo gyud nang bakantehan imong baso aron makabutang og bag-ong tubig. Kinahanglan imong abrihan imong pultahan aron nga makasud gyud ang Ginoo. Kanang primero nga beatitudes kabulahanan mo nang butos sabot. Pag-amgo nga kita nagkinahanglan sa Ginoo. Nga kon dili ta wa tay Ginoo sa atong kinabuhi, kita na ang pinakakabos sa tanan. Amen? O hinay man yung tubag lagi. Pag-amgo nga nagkinahanglan kita sa Ginoo. Sa to pa og wa tay Ginoo kita na ang pinakakabos sa tanan. So kumingon ta nga bulahan sila nga kabos sa espiritu kay ilang gingharan sa Dios. But pasabot ilang gidawat ang ilang pagkakuwang sa Ginoo sa ilang kinabuhi. Busa nagkinahanglan sila sa Ginoo. Amen? So kung ato nang kuhanan siya mura sa kanang atong giablihan atong pultahan kay di ta mabuhi og sirado ang atong pultahan. Atong gikuhaan ang atong baso og tubig kay dili kita mulahutay kung ato ng tubig ato imnon.
maurot gyud. Apan kung bakante atong tubig, pwede nga ang grasya sa Ginoo isud nato sa atong baso. So atong gidawat nga kita nagkinahanglan sa Ginoo. Kung atong dawaton nga kita magkinahanglan sa Ginoo, mahimo kitang makatagamtam sa Ginoo sa atong kinabuhi. Diha kita mahimo nga bulahan. Amen. Palihog mo tindog. Ang kalipay maoy labing idlas sa tanang tawhanon nga tinguha. Magampo kita karon ngadto sa Dios, Amahan alang ni anang kalinaw sulod sa atong kaugalingon nga nagagikan sa atong tumang pagsalig diha kaniya. Motuaw kita sa pagingon, Amahan, pataling hugi ang among mga pag-ampo. Amahan, pataling hugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga pangulo sa simbahan, magbadasigon ug maisugong musangyaw sa maayong balita, nga mo ilhanan nga supakon sa kalibutan, magampo kita. Amahan, pataling hugi ang among mga pag-ampo. Nga sila nakasinatig pagpanglutos tungod sa ilang pagsaksi sa Ebanghelyo, mahupay sa presensya ni Kristo, taliwala sa ilang mga kalisdanan, magampo kita. Amahan, pataling hugi ang among mga pag-ampo. Nga sa kinasingkasing atong sagupon ang mga kabulahanan, aron malipayon kita mobulig alang sa katukuran sa gingharian sa Dios dinhi sa kalibutan, magampo kita. Amahan, pataling hugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga masakiton ug sila nga nagbangutan sa pagkawala sa ilang mga minahal sa kinabuhi, malig-on ug maalim sa ilang kaguol ug kasakitan, magampo kita. Pataling hugi ang among mga pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita. Amahan, pataling hugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga nangamatay makasinati sa kalipay ug sa kalinaw didto sa langitnong gingharian, magampo kita. Amahan, pataling hugi ang among mga pag-ampo. Alang sa inyong mga personal nga katuyuan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pataling hugi ang among mga pag-ampo. Tunhay nga Amahan, nasayod kami nga hilabihan ang imong pagalimah kanamo alang sa among kalipay. Ligo na og dad kami haduol nga na kanimo. Kay kauman ang tinubdan sa among kalinaw ug kalipay. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen.